Kay nagkasuway na og tagamato sa Bagyong Odette, pipila ka mga residente sa barangay Alang-Alang, Mandawi City. Nangandam ng daan, mipaligon sa mga atop aron dili paliron kung kusog kaayo ang hangin. Ang report ni Nico Serino. Sa Sitio Liong, barangay Alang-Alang na abtanamo, kining pipila ka mga residente nga nangandam. Mipahimo sa init kaayong panahon aron makapang-ayo sa gikinahanglan sa balay. Si Marianito Atizon miilis og sin sa ilang atop agi og preparasyon sa bagyo. Kagahapon lang gani kuno dihang kalit nga miuwan og miunos na langkat na ang iyang trapal nga gigamit maong iya kining giilisan. Basig maparihaan niya sa audit ba? Oo. Kay atong niaging kuan wa mo gud niya ato ko pangandam. Lupad mo na tanan. Baga na gay na akong giilis kay katong niagi nipis kayo nakalukot-lukot eh. Sa laing balay, iya sa pamilyang Hubay, namutang sab sila og proteksyon sa ilang atop. Migamit og sealant aron matapakan ang mga nabuslot nga parte sa ilang sin kay para dili mutulo sa sulod kung grabe ang uwan. Mas maayo na lang kuno nga andam-daan kay natagam na sila kaniadto panahon sa Bagyong Odette nga kusog kaayo ang hangin. Pag Bagyong Odette nga grabe gyud namo ato ka nagsuffer gyud mi kay gawa sa baha. Ilupad pag kita mong balay. Nga mao na nga karon mintra sa iyo pa bisag wala pa ta kay bawo kun maigo ba gyud ta amo na jud nagipangandaman. Nangunay nilang jud kog sakas among atop. Kay ang maong dapit na himutang ra tapad sa Butuanon River, ang mga residente nagmonitor sa level sa tubig. Nabutangan na og riprap ang kilid sa sapa apan may bahin niini nga naguba tungod sa kusog nga bulog kaniadto. Dinhi kuno musud ang tubig nga nakabaha sa ilang balay nga may higayon pang miabot kutob sa dughan. Sama sa insidente, Setyembre sa miaging tuig. Unexpected kay to kay nagtuora mig simple ra nga baha. Pero mga minutes lang natang to gihaya diri among amahan. Mga minutes lang mao ni tabo taga diri na. So ni tabo to gialsa na lang namong. Sa hulga ni Super Typhoon Mawar ug uwan nga posibleng dala niini, matud sa mga residente, way kumugyod kung andam sila nakamonitor sab sa unsang higayon kay alang masab kini sa ilang kaluwasan. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.